Legal ni na? Oo, legal. Both side. Mura siya si Coco Martin mo storya. Sa imo ng speech, no? Na siya problem sa hearing. Ma-affect man na sa storya. Sorry kayo ha, nagkakatawa ko. Pila na katuig ang relasyon? Ay, bago pa mi. Pila ka oras pa? Oras. Bago pa man na gani. 2 months. Sa usaw-usaw na tamo ha, chill lang. 2 months. Unsay nakita nimo niya? Umbot siya mo, hindi doon na. Anong ako may midool, di ba? Ikaw mo gunang midool. Lah, ikaw mo gunang dapat nidool na ako. Tubulo ko niya mo di mao. Wala may problema so kinsay gaduol ang babae bag lalaki. Okay ra man guna. So kinsay nagduol sa ni kinsa? Ikaw gudi ay. Dili ako. Gipaila-ila mo. Okay, paila-ila. Paila-ila, chacha akong gagaw. So pag ila-ila nimo ganahan kaniya dayon. Kasi may nakita niya. Siyang nawong, siya yang Ikaw, unsa may nakita na nimo niya? Soft-spoken, tapos soft-hearted na laki. 2 months. Mabot pa ka ni 3 months. Depende sa boot. Sabay sabot. Okay naman among RS. So like, magdugay na dagay. Mo yun karon. Unsay buhaton nato para mo tagal ning relasyon? Like if ever na ay problem or what, dapat magsinabda na ira jud. Normal naman jud ng problema sa RS, especially anong mga selos-selos mga inana. Nara jud na sa tawo if like mulahutay or dili. So far na inahimong away? daghan na. Unsa usual nga giawayan? Wala magbinaldita ra. Giunsa nimog deal sa iyang mraog mood swing? Ako naman diyang tabton, manggod. Mensahe na lang sa usag-usa. Ayaw sige pinaploy. Bitaw. Be yourself and especially dawat man tikaw kung unsa ka. Make yourself happy. Kaya ako kung asa ramang ka gusto, dira ramang pug ko. Tubaga. Okay lang. Kaya, pero